May buntag tanan. Nari ko karon diri sa tuguyanan sa umbaka kay og itugway kong baka kung gibalhin. Ato diri sa itugway dapita kay bagang sagbot na. May bisi-bisi mga kajuboy oh. Daghan sagbot makaon. Busog atong baka diha. Makapili sa klase-klaseng sagbot nga iyang makaon. Mga kajuboy. Kajuboy. Naning kasi kaon mga kajuboy. Busog gid siya damo yo. Sakto diha sa mabusog da kay daghang sagbot palibot mga kajuboy oh. Oh. Sus. Sabi palibot mga kajuboy. Labunga. Kana sagbot. Sige na magkukuan diri sa amo ko ning lugar. Okay kay mga kajuboy oh. Ngaon na tong baka mga kajuboy. Dibsin na siya mga kajuboy. Sakto na siya. Busog na siya. Ni palibot rin mga kajuboy oh. Palibot. Daghang isagbot. Daghang siya makaon niya mga kajuboy. Atong baka naning kayo. Sige mga kajuboy. Paki-like, follow at subscribe mga kajuboy. Check notification bell sa akong YouTube channel mga kajuboy. Sige mga kajuboy. May muntag tanan, may adlaw. God bless tanan.